Padulong diay mi sa uma. Mao ni diri ilaha o eskwelahan. Duol ra kang eskwelahan nila. Padulong mi dito sa ilang kalubihan kay mamutong mi. Sam. Oh, mao to kung manghod. Mao ni na kalubihan. Mao ni na kalubihan oh. Nya mao ni diri ilang eskwelahan. Duol ra kay silang balay. Yahay kayo. Mao ni diri ilang agyanan diri. Nindot ko tanawon. Mao ni diri ang Kauswagan. Limbaan, New Corella. Ah. Kauswagan, Limbaan, New Corella. Mao ni ilahang bukirin. Bukirin. Kami ran duha kay ang mga bata nagflores. Si mama wa kauban kay gipauban ni Ate Tining. Pauban nagpa-check up. Kinsa man diring uma? Sako pa rin sa eskwelahan. Ah, Ay, mo na, boundaries ang loloy diri. Aw. Kinsa man yung payag imo ha? Aw, mao na nimong payag? Oo. Aw. Abot na mi sa iyang payag na siya daghang manok. Manok. Hadlok ang manok sa kamera oy. Oh, mao na yung mga hiniktan nga mga banggiitan. Ah. Ana mga hiniktan oh. Kinsa may pag umangkon dihang gusto mga hiniktan. Oh, kinsa ko na gusto nga moalimag hiniktan diha mga pag-umangkon. Tanawa ning akong mga 3 months oh, wala, 2 months kapin pa nga mga Ah, breeding. mo ni 2 months. Oo. Oh. Mo ni yang 2 months. Hop, hop. Oh, relax lang. Purgaho na to kay Na 2 months. Kini Mo ni mix ni rasa. sweeter. Mix sweeter daw kinsa gusto inani nga mga klase sa manok. Ayaw kay nagpatay ang amahan anig anak. Wa nay broadcast. Hop. Gina ako na. Purgaho na to parang kondisyon ang kubo. Magpurga siya, nagpurga. Kini wala pa ni 3 months. Oh, kinsa ganahan ani nga. Pulo ka igsoon, 7 ka laki. Pulo ray bae. Ayos yung patari. Mo ni mga banggiitang mga kuan kaliwatan sa manok. Si Bobong, si pamalit ag 2,000 ang buok. Kana mo nang magulang ana. Kani mo'y magulang ato nga ato bag-ong gipurga. Nga 2 pa ka bulan. Kana 5 months. Ay 5 months daw na. Ah, padula na i kuan pakondisyon para tari. Bumbunganan ni mo na eh. Oh, kana ko ani kulang kog marko. Ah, Pagabas pagdugang ani ay bungbong oh, dugay naman ang bungbong giandam. Mao. Ah, dire day ka ganina nagpakaon. Mama ditong kabanan ang akbang. Irian luloy ra. Kabanan mainom. Oh. Kami exclusive na muna. Kami ra kabo ra. Dira taagi. Yam tagi. Dira. Padayon mi sa ilahang kalubihan, nami diri sa payag. Mo na vlog vlog ni. Ang titing niya ang ngayan ani dito. Oh, wow, kay ilang sibuyas oh, gisod sa planggana. Oh, ilang garden. Healthy gid kaayo kay naa ilang mga utanon. Ya, prutas dayon, saging. Na mo ilang binangay oh. Walay balutay, spray lang. Flower. Spray spray ra, way putos-putos. Sagol ilahang kuan diri prutas og kuan oh, nakamunggay. Padung na pud may mulugsong sa ubos. Ah, mo ni ilang Kay makita ang anad og bukid ani. Ang ana ng bukid. Sus, kuyawa day uban-ubang bata diri no Parang maligid. balon oh. Ah, nya didto ra mo age. Nagianan dito. So, piti bakilira. Ah, may hagdan gud na dira. Aw. Kay para man dito sa kalubihan. Kamay ginukutan. Ay! Relax lang.